Nasikop sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation kun NBI 11 o personahe sa Land Transportation Office Region 11 pasado alas 2 karong hapon Hulyo 11, 2025 ang duha ka mga Cameroonian nationals tungod sa illegal nga pagpamaligya og surplus kun mga right-hand drive nga mga sakyanan sa Davao City. Ang mga sakyanan gikan sa laing nasod. Nadakpan ang duha ka mga suspitsado sa Barangay Balyok, Davao City sa gihimong entrapment operation. Nasupak sa mga dinakpan ng Republic Act 8506 kun an act banning the registration and operations of vehicles with right-hand steering wheel in any private or public street, road, or highways, providing penalties thereof and for other purposes. Nakumpiska sa mga otoridad ang 33 ka mga right-hand drive na sakyanan. Nakakustodiya na sa NBI ang mga suspects samtang na sa LTO 11 ang mga nakuhang sakyanan alang sa tukmang disposisyon. Giasikaso ang mga dokumento alang sa ipasaka nga kaso.